Hmm? Nagkaratian yung pagkakita ng tapon. Patahan, patako, dugay patakdan. Usay kwarta mo, dugay mo tapon. O patapon nun na yung kwarta. Dali ra! Dali ra mga kwarta. Dali lagi. Mag-usap po ng dahang kwarta. O piskaton po ka. Usap, noo. Alam, piskat ang pagkakita ng kwarta. Sama ng piskat pa niya, wala pa yung kwarta. Palit yung tao. Sa'yo na naman kaya na ako. Mangita na yung kwarta na yung bahala piskaton. Yang ngayon kasada. Di eh. Mata, magi. Tabang kayo din, Ipang? Kani primero pa, sambol tayo. Nagipiskata ka. Huwag mawala na ng piskata. Ito bang ano? Labaw mo ni mong adik? Oo. Buka ka ano, pero Pero ito doon, piskaton. Ito, pula-pula mata. kailan po pag-ispiyo. Sabo. Dili na pwede na po yung ispihon. Dapat ng tao na. Samot. Nga, mawala mag-usi. Sali yan. Pangis- Sali kami ng tanaw. Ispiho. Mawala man god og ispiho, mga ispiho bitaw ko, mawala sa. Ay, pag-ispiyo siya. Mawala sa kuan, mo. Balagod sa piskat, ispiho. Tambal si piskat, ispiho, mamay nagsiko pang ispiho kay murag mawala man ang luha pang. Ay, ako na. Wala ang luha. Basta ang ispiho. No. Mamay nagsiko pang ispiho di ako, kay mawala man ang luha sa ispiho. Laag mo kayo, si pagkakot pa ng kuwan, sanawa. Wala kang piskat din. Laag din na. Nga, wa man na mo ministry. Piskat. Na-birthday din. Napin sa kito niya tuon. Di po piskaton. Ako rin tak nagpiskat. Kailangan po ulit mo mukha na lang. Atong mata na ingag mag-ice. Piskat? Eh. Oh, tres biyo oh. Pag-ispiyo, Roy! Mo tambal sa piskat. Ito na yun. Yung mata niya. Dugay mawala yung piskat. Tambal man guni. Na oh, kanang ispiho pang ano, may pang ispiho pang. Hoy. Ispiho ba kay tambal man sa piskat? Nga is kani ramang gyud is salamin. Di pa ka kabalog mo ano mo ni say tambal tanawa ni ako ba naayo. Ayo, mura itong kuwan. Takabugig na wala hilamos. Lang. Kagsikuan dia. Angin deh ka? Nagkaratian yung pagkakita ng tapon. Patahan, patako, dugay patakdan. Usay kwarta mo, dugay mo tapon. O patapon nun na yung kwarta. Dali ra! Dali ra mga kwarta. Dali lagi. Mag-usap po ng dahang kwarta. O piskaton po ka. Usap, noo. Alam, piskat ang pagkakita ng kwarta. Sama ng piskat pa niya, wala pa yung kwarta. Palit yung tao.
Saya naman kaya na ako. Mangita ni kwarta din bahala piskaton. Yang ngayon kasada. Di eh. Mata lagi. Kani lagi para paayo oh ni sa amin, sin salamin. Puta sa mga diha. Pumdaan. Ang dugay. Ang dili mo ang piskat ng diha. Siya sa butoon. Kana lagi. Kulay bang oh, panamin bang na, panamin bang. Oh, ako ng igato bang. Bang. Tama ka, Jok. Asa. Sula rin puta nga may kita tumbagay. Pagkita sumagay itong karsada? Pagkita sumagay itong karsada? Nyara na lang buang der magi ron. Buang, nawa ni buang diri mangagi. Oh. Yan sa amin lagi panamin ra. Ngano natakdan makapiskat nga. Naayo naman ni ako ang piskat. Ayaw na akong piskat niya, takdan pa ka. Kaya ilong na mo hingos na iba. Dapat afayra ni para afayra ni mata man unta. Parang si mo puta. Baka di malasa. Gusto to kong ngipon. Haso lang po ng piskat. Dahil di malason dito kay kapang. Kay ubato kag sindangan maulan man pud. God. Nya sa ako adre walay ulan. Ulan, kating ulan ko kay John. Hato pa rin sa Agosto. Ulan. Ulan. Sama-sama tayo